Doon na jud ko'y dugang pang dokumento may suon nga usa ka Biblia nga sinulat nila ni Monsignor Yap nga gibinasiya gikan gini siya sa Duay Reims nga gibinisaya nga nas lagi gisuwat diha nga mga testamento matunon-anon nga ang gigamit gyud nga ordination sa pare kana yung San Lucas 22:19 o San Juan 20:22 mao gini gigamit mo igsuon nga ni Kristo nga form nga gi-order niya sa mga ni St. Peter kay una gi-order si St. Peter man nya mao sa gigamit sa mga apostol pag order nila mga pare kay nag-order man sila kadaghan mabasa sa duway rin di na mabasa sa ubang mabliya kanang pag-order ng mga pare sa mga apostles na nasa buhat 14 versikulo 22 naargi po nas buhat daghan kay na nga nag-order lang mga pare nga mao na form na gigamit di klaro kayo may suon nga wa gini masayop o ang kining sakramentong ordines o kining aka katolikom nga nagsulti gyud nga ang mga pare karong atong 1968 ang ilang ordinasyon orden gyud sa sama sa protestante. Ebidensya na ko ng ebidensya magsuon niya napapagod si Father Jiden nga iya gi-point out atong 1968 usa ka primer istorya na siya kinadak-an sa tibok istoryan nga niingon gid siya nga ang atong simbahan ron gilingkura na sa mga protestante di prove kaya mosunod ta ng misa nga ang pare nagtumos sa misa nga ato lang nung duman nga napiki magani ang Anglican Church nga ang tanan nilang misa pareha gyud sa traditional Latin Trinity Mass ang diferensya nila pare ra gyud nga ang ordinasyon dili gyud gikan sa ordinasyon ni Kristo unsa na kaning ato ano mo na maigsuon Clarix na kay na mo ingon nga may pangklaro na Clarix ang Clarix ko ay klaro